Right mga katulits, saang na putaron. Saang. Kamurag, pinpo pa sa saang. Dapat itong kauban. Galerido, grabe yun. Kinibol. Saang. Siyempre itong ispat, bariga po no. Okay. Let's go. Pangabang. Makadaan tag kamera rong katulits. Kaya brag. Kana tay kising na. Makita na mo gyud say sound pagkuasaan. Let's go. Let's go. Agak kuas para. Right, kita bertepat gitu, let's go, selamat.
Grabe dako ang katulats. Oh. Dua ka buok. Ha. Grabe dako ah. Daghan na. Daghan na. Kapata. Yo. Yuk, Darleo. Yari dagang swaki, yung snack sa tagswaki. Ang wakong swaki na dasong naman. Yari dagang ng swaki na. Swaki. Wala, may kita po. Kinamastira na. Pagkat ay. Wala, pang birthday ha dito. Iya, wa. Oh, ya, galing do. Pang kuano, Happy birthday. Ya. Karan minum ba ano? Nagpapamaiga bal sa ako. Tara dah, ya. Right. Swaki na dia, swaki. Anda rupit ba? Sakto lang sugi ni Ron. Let's. Diba? Li ang tulya buta rin eh. Nang dagat bis.